Asabit yung balay ko doon sa ubos? Oo na ito sir. Ayun po yung problema na. Karon po gawa sa presuhan sir. Ayaw, di ba? Oh, asam ka? Sir, Asa ka? muli ko sa amo sir ba? Kabalo ba ka nga na ay bawal na ni agi-agian rin? Kani ang property. Private niya property. Ako na ni. Ako ani siyang kulungon. Kaya para bawal na mag-agi-agi ang mga tao dire. Kabalo ba ka nga ang mga tagtungod ani nga matay na. So ang mga anak ilang ibaligya sa kuang yuta para ako na tagiyan ni. Kaya ako desisyon nga dili na ako ni pagian. Ako ani siyang kulungon. Oo sir. Kabalo ko sir ang tagihan ni sir nga patay na sir. Ano nakabalo man ka? Ang matagihan ni sir akong gipatay sir kaya matagihan po perti pong dalawa dili paagi silang dalan. Motong ako yung nagpatay karon pagani ko gagawa sa presuhan sir pauli ako sa amo ha. No? Ha? Pauli ko sa mga sir kay karon pa ko gagawas po do basig na paminaw na ako urag makulong na po balik garo karong adlaw. Kay Ay, mau ba di ay? Ay, Oh. kini mga silingan na. Tama amigo kayo ta. Wagi ka, asabit yung balay ko doon sa ubos? oo na ito sir. Ayun po yung problema na. Karon pa ko gagawa sa presuhan sir. Ayun yung problema na. Ako ani ko para ka magagi ta. Yung mga silingan naman ta mga amigo ta. Oo, Ano sir. sa ka? Abi na go preso karong adlaw sir. Ayaw na, magsususususus. Abi go preso na po karon kay na